kagur kitano ulinang aparate al-iman. Agian ka na iman na inipendera iyan si iku mga pusutan. Inipendera iyan si iku mga rarabtan. Gumiyatangkad, miya sigurado. Aya ini kasasingayar kita no Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kagud kita no Allah subhanahu wa ta'ala na so kababaloy tanong Sasangka. So kababaloy tanong ongkir. So kababaloy tanong pawal. So kababaloy tanong pengganda walian tanong sa mga sugan Allah. Wikadua, amyatangkad ay ni kasisingayar kita no Allah na so kababaloy tanong fusuk. Ayak yatim bulan saging ka na nama na fusuk. Na mga tao kaklim niya na Muslim na dipsimbayang. Ayak yatim bulan saging ka nama na fusuk. Na mga tao kaklim niya na Muslim na din yan imbugay sa zakat art o mga urit mga pamilya o Allah subhanahu wa ta'ala. Ayak yatim bulan saging ka nama na fusuk. Na mga tao pupakataling mo sa Ramadan nadis kanian pumosa. Subrapat ulan iman to sa Ramadan, napakataling mo. Katano miya tangkad, miya sigurado, apkuptan kita no ararang ito Allah. Kasabapan sa pitung para kita no mga tiyuba o Allah. Naging ko tadi ikang galabka ko al-asyan. Ikang galabakas iku mga dusa. Malagid sa mga dusa, anta kamarong niya dusa. Sadin sadita no kang galabakas iku mga lalangan wallah, kapsupa katano kung mga sugan wallah, nagitikap ko gamit tatanos iku rarang ito. Tumatanas isa Quran sa suratul Rum akatiru wallah. Zahar al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhikahum ba'da alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Lagi sabutan kita no Allah subhanahu wa ta'ala. Amya kadayamang so kabinasaan si kulewa lupa. Amya kadayamang so karalalungan si kulewa lupa. Sa minipraksyan aminarotapan so kajahilan. Minarotapan so agyakamoto na kabinasaan. Kaprata-rata. Si iku mga pragatan. Si iku ARANAO. Si iku mga pakay. Naguminisampay pan si isagim kaya kawang-kawang sa puro. Ak kinitaralu ak yang berdosa manusia. Dhahar al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Na ayat na kasinditan sa kaya parademang aging kay aggalabok akang berdosa. Ay dinas na sabab kurarad udua alima o manusia. Sabab kurarad aging kaya dua umbala alima. Patawa niyo kapupakamauli ka aging kaya umbala alima. So Nabiullah Daud alaihi salatu wassalam askanyan imabubali khalifatun fil ard. Ayam yang gerarian o kiabalayo no Allah an-Nabi na khalifa dato si kuleo lupa. Inutundait si Daud kakagi sa mga nabi na adna maksus, adna specific ang mga ingaran ay nibugay kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi do Nabi sallallahu alaihi wasallam mahbub, habib Allah. Nasudod na nibugay rin Allah subhanahu wa ta'ala na khalifatun fil ard. Dato kuleo lupa. Na andi sabab. Na isaw na sabab na sudod alayhi salatu wassalam na mimbuta sa 10 kataw ang mama apalay presidente. 10 kataw na mama apalay mga darpairan. Na oriyan og kaya patagin ko ta 10 kataw na mga dato ang mga presidente si iku mga darpairan
na siyang bian wallah na sa Sulaiman alaihi salatu wassalam ay napindutuan niya naging dunia. Na minirag siya pun sa mga barananak. Subhanallah. Subhanallah. Naging kutwa kanya na mauto na Kababaloy Daud alaihi salatu wassalam ang khalifatu fil ard. Dato kuliyaw lupa. Na ilaitan naging kaasumbatan kaya ayat. Kaigira na keribat sa manusia na ada sabab. Naigira daaban yan kasibisibiyan na sisiyapan yan susimba ko Allah. Na andi kaya pakalaw tabukyan na minindire nun yan susimba ko Allah. Andi kaya pakalaw atas tanggungan yan na minindire nun yan susimba ko Allah. Andi kaya pakalaw kadatu yan na minindire nun yan susimba ko Allah. Ang mga tao nga dito kuliyaw lupa. Mga tao bigan wallah sa kasibisibiyan, ugaid na dagkiran din makabalamban so tabok aguso kadato gusto nganin. Ay nidiat kiran wallah sa ikukap siberang wallah. Nantunay Peter wallah sa isa Quran. I'malu ala Dawud syukra. I'malu ala Dawud syukra. Galabok kanwatig wallah sa panalamat ko wallah. Galabokkan watig wallah sa simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lagi din umbutan o Daud alaihi salatu wassalam. Diyan ka na ayat. Amya ka buba Peter wallah i'malu ala Daud syukra. Napya karaya gu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa hadith. Na antunay ukit agya pakaraya gu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam ala makna al-hadith. Na ayamnya kapi-api ang mga sambe nga sunnah na susambe udod ako sa mga butaan yan, pamilya niya. Ayamnya kapi-api ang kapamuasa sa sunnah na sugya pamuasa udod ako sa mga butaan yan, mga pamilya niya. Ayamnya kapi-api ang bukin asukatan kuliyaw lupa na sulagi do bukin usukatan o pamilya udod alayhi salatu wassalam ako sa pamilya niya. Natunay kinirupaan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pindito riyan sa pamilya niyan. Tiyari tibiyan sa pamilya niyan. Sa sikos suldo 24 ka oras na pisangan sa kanan niya siran sa kanya kamuto na simba. So mga karuman yan, ako sa mga otayan na pimbugi-bugi ang kiran sa oras. Adi na marentas aging ko ta suldo 24 ka oras na ad na koneksyon nilang ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ano sabab? Nakagisumumin na ayatin bigyan. Naging ko takatiro Allah sa Quran na inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kadnang ko na mata naging kasambengan. Giyang kayang dulunanta, giyang kayang kempetanta, sumpatanta, koneksyon ta. Wa nusuki, na gusto ka pupunong baliak. Wa mahyaya, na gusto ka uyog-uyog. Amin. Napalakor kan inipala ay kadnang. Nagiman to ini tanong paganan ando man ay mabalay sudo pula gupat ka urasa kawya gyud tanong paleta no mitumpak wallah nagupaleta no mipala ko Allah subhanahu wa ta'ala. Igina napkuribat sa manusia. Kaya buwa kapit pikiran yan ko simbak wallah na igina sisi sa masjid, igina po panasbik, igina po pumatay sa Quran, o di na igina kagya kamoto. Na diindawat, akan lipatan yan na sulang-ulang mo nakakarukabinting yan na paleden bali na simba, api asuban niya buka pakaturog, api asuban niya buka ken, api asuban niya kamuto na ba niya buka pagipunduduluna, api asuban niya buka sulsi kumatatang kadamar si kadar pa abani o di na siar, na andaman ay kabali niya na simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikadua, so puasa Daud alaihi salatu wassalam ako sa pamilya niya na alternative. So tigtan no alternate. Pusay man to. Na mapita na muka. Na pusak man ay sagawi. Na isap man gawin na muka. Na YouTube ni kagya kamoto na lifetime agya pag-uwigoy Daud. Daud alaihi salatu wassalam.
Na ikatalo na ayaw pinakamapya sukatan. Ito, namiyatang kada sudod, nadikan sa panganangkan ada makang gulalan sa bula lima niya. Ay maana niya na din yan magkalabok. Subhana. Na masasura-sura ngayon marana o Muslim. Kaya ka ba na kauyagan na everything is free. Ay maana niya na dawan-dawan o kaparo na bodin bugan. Subhanallah. Akalilipatan yan as nusya na lakad khalaq na al-insana fi kabad. Ayakin na wala kung ano siya nakaprasrasay kapag naguntaman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kaya panaguntaman yan. Ilaita na sa mga punian ng mga nabi. Gusto mga tao apalit, hindi dito wala sa surga lagi ng mga sahabat. Ato na kapagintawiran. Ashaddu balaan al-anbiya thumma as-salihun. Ayat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam mamita taralo at tutop pangano Allah. Pakaw kita na Allah sa masupit at tiba. Nasulang-ulangan ang mga nabi ipun ko adam na tamang ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thumma as-salihun na uriano tuwa tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na sa mga tao ang bilang nga tao. Mga tao ang mga barasimba. Niya maratiya si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na. Naging ko tapagaloy tano. May pandag si Kudod, si sagin ko to ayat apaganay abiyatiyatan. Kababaloy Allah, khalifatun fil ard, dato si Kuleo lupa. Mindua sudod. Ini puro yan aliman yan. Namiyangan ni si ko Allah, nakataya supyangan niyan ko Allah. Ang mata-mataan na amay kasakan, na aya ka pa kapagpaginta kan kuleo lupa, na di ako pakasangor ko kalilimud para ko kasusuat ka. Di ako pakasung ko mga darpa para ko simbar ka. Katawara nga kan aginawa sa mga kalimud asuguan ka. Na siya ko pakaantap ko mga kalimud para palay ng baya ginawa. Siya ko pakasung ko mga kalimud ang makasusuran ko kasusuat ka. Nakadnang ko na panganingkor ka tepedang kau sumbala ayakan darang sungapan sumbala lima kung anak ko di pakasumsan ko takalilimod. Subhanallah. Na inutan niya inaliga sudod alaihi salatu wassalam na ay specific. Agradian ko mga nabi na khalifatun fil ard. Dato si Kuleo lupa. Subhanallah. Sa moto na di pakabalabban so tamok na di pakabalabban so kagya ka moto na kadato na di pakabalabban so kasibisibiyan. Kasunod so biyan ay wala ang model. Sa Rtano, na inwarningan tayo Allah subhanahu wa ta'ala. Biagay tiyartan Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na yung ukit. Agya pa kay tiyarar kita no Allah. Itiran si isa Quran. Ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق أكن من الصالحين. May marati ang makinagimanto. Ma-Muslim sa ma-mu'min, ba isa dato, na palapalatan o tiyawan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Palapalatan o tiyawan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ato na initawagin kita. Iskan watig wala amya marateya. Obar ka no makaalang sa mga tabukyo. Obar mga pamilya niyo. Dabus mga watayo. Puon si ko tadang-tadam yu si ko Allah.
Inusar wallah abasa naging ka zikrullah. Tadum-tadum si ikwallah. Na ito na ima naging ka namin aloy sa ayat, adir kita no pakabalang banso. Tamok, dir kita no pakabalang banso. Muriataw, dir kita no pakabalang banso. Karuma, dir kita no pakabalang banso. Kadato, langwan taman, si ikutadam ko wallah. Giyan ka na nakagyan ka mo ito na zikr san na ayapak anta pa nung naging ko tami aloy sa surat Taha, sa kapusan na surat Taha. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَا حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قَالَ كَذَلِكَ آتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. Kita na wallah sa surat Taha. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي sadun sa tawat talikudan yan, so tadun berakan. Inilah isu tafsir. Na ayaman agi nga na zikri ami alisang kutaya tadir tanong pakabalamban wallah, nasambay ang kapaganay. Na ikadua, dir tanong pakabalamban, naging kaya kakaptan ko ang Quran, kukapbati at tanong siya ko Quran. Na ikatulong na sumanga tadun ko Allah, subhanahu wa ta'ala. Aling gunalan sa azkar, nagu sumanga pedas suwan Allah, subhanahu wa ta'ala. Inunaan na susambayan kapagampagan na suwan wala apaliugat kung manusia na sambayan. Na initundukon na Quran, kakagi din ka kaswa sa mga suwan wala din kalakata sa Quran. Din ka kapananggilay sinilalangaw inisapar wala din kalakata sa Quran, kasasubuan na sisi, na sinisapar na sisi. Sa tao talikudan yan, sutadam si ikwallah. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Na mata-mata anas kanina tigwallah na pakapagintaw namin sa kapagintaw masimpit. May ataon tano sa sakit agyan kaya krisis. Adi tano kagya ka mo ito nang gugura-gura o si isap social media. Ino tano sa ikaral niya madaklataw ka sabab sa gyan kaya kaya talikod di tano kung tadang-tadang magkuwallah. Sabab sa kinibuga kong tano si iko sambem. Sabab sa kinindirin tano si kaya betul kita no sa ma'isyatan langka, baka pagintaw tano sa kapagintaw masimpit, na sabab ko kinibugan ko sambayang, sabab ko kita likudi ko Quran, sabab ko kaya libati kung dawan agama tano agama Islam. Subhanallah. Fa'innahu ma'isyatan langka. Na ayaw po na masakit. Apakah taliuman naging ka na sumpatan ka na kadiro Allah. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Salungan na mauli sutawat, yalikudan niya sa sambayang. Sumanga tadang-tadang mo ko Allah. Tawat, yalikudan niya sa mga sugat wallah. Nabut, dan yang pananggilay sinisapar wallah ka. Salungan na mauli, italing mo Allah salungan na mauli, askan yan nasipad ko mga pisk, mga buta, akyada sa kailay. Normal kung manusia reklamador. Lalayon din makambubuuman. Napriklam. Qala Rabbi lima hasartani a'ma wa qad kuntu basira. Aya pa kasalakan sa dunia na mapya ko'y kailay. Sumimbag sa Allah sa tarutok. Ano nilisbag wallah subhanahu wa ta'ala sa tarutok? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. Sa kamanatig wallah si kumasangka sa dunia. Na inindirenon ka susambayan. Fanasitaha. Inindirenon ka sukabatya si Quran. Inindirenon ka supudi-pudi si Allah. Inindirenon ka sa mga sugan wallah. Nasyupak ka sa mga lalangan yan. Wa kadhalika al-yawma tunsa nasa alungan ni mantu at tigwallah na imbo nga kasaka sa kumakadas sa ipundirenon na kasakamambu. Subhanallah. Subhanallah. Dudang tanwagin kung tapakan ni ayat abiyat-yatan. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la awladukum an dhikrillah
يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Iskan watig wallah may marate. Ubar ka no makabalamban sa tamok. Ubar ka no makabalamban sa muryataw. Buon sa kapsimbaan niyo ko Allah. Buon sa kapagadapan niyo si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa may yaf'al dhalik. Sa din sa tao makabalamban sa tamok yan. Buon si ko simba ko Allah. Sa din sa tao makabalamban sa mga muryataw niyan. Buon si ko simba ko Allah. Sa din sa tao makabalamban sa kaluman yan. Buon si ko simba ko Allah. Sa din sa tao makabalamban sa kanatuyan. Buon si ko simba ko Allah. Sa din sa tao kabubayan niya sa dunia. Nakalipatan yan sa mga suga ng Allah. Na sila nito yung mga tao. Amya tangka na niya lapis ko kawiyag sa dunia. Na makapandamar pa si isa nung namuri. Namuri pa ng Allah. Bigyan ka ng Allah sa chance. Bigyan ka ng Allah sa favor. Bigyan ka ng Allah sa limo. Iwag ka nun yan. وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ. Hey mga manusia ng gusto niyo. Sumanga susukat niyo, sumanga tabok niyo. Hey mga manusia ng gusto niyo, sumanga tabok niyo. Nagusto ka nato inusaran niyo si kusimbat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pira-piray man tayo mga tao din na ng gusto sa tabok yan na si ikon na kayan na gusubi ang ginawa niyan. Pira-piray si kudunya nakagkalami-lami. Pira-pira mga tao, ani magintaw si kudunya nakagyan mo ito na sunod sukabi ang ginaon yan. Na siyurang yan sukabi, wallah. Giyamin tanus na lang ito, wallah. Na ini sunag tanus mo, wallah. Na miyunan nakatanus mga murka, wallah. Na miya kataling sumakagyan mo ito na earthquake. Dingkulalan sa linog. Na miya kataling sumabog rauran. Kaya sa bapaan sa kagyan mo ito na Miyag flood si ko mga Rtano na miyag at taling umaso kanya kamoto na tsunami. Amin pa ito sa mga palang matatago si isa nila maragat. Lango na klase ang mga tiba. Ayaw mo makapaparon. Ayaw mo makakukontrolon. Na su Allah subhanahu wa ta'ala. Nagdiugan yan si kuleo lupa. Sabab ko kinitaran. Huwag yung baranusyo manusia. Ay pagaling ko pong magimantok. Baka pintaman na hidlis. Baka pintaman ng anong pamikiran yan? Abkiling kaging kap kulo na iman to si Sasangka abasa. Adi pa katundog-tundog wala gin kay mga murka, mga tiyuba. Sumabog randu. Na minitaring mo undo na murka. Na makataring mo suuran na murka. Na makataring mo sukagya ka mo ito na linog na murka. Na sumbang swalungan na murka. Languwan akasan ka panuwala at ugutsar niyang kudunia. Na ayakap kita matanong ni Manto na pala murka. Sabab sa kaya pangunod itanong ko mga ginawa tanong na inibugang tanong sa mga kabe. Wala na murka di tanong kapag hintaw ay lalaw ka na to. Pamilya ay lalaw ka mo paghintaw palapalaya ka pa kasasagot pero na palaya murka Allah subhanahu wa ta'ala. وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ من قبل أن يأتي أحدكم الموت. Gusto niyo sa mga sukatan niyo. Mga riskir ka ng Allah. Ada ubang ka ng riski ubang kakabasang. Nakuwang kasutamok na ubang kakabasang. Nakuwang kasukadato na ubang kakabasang. Nakuwang kasulangon akasibisibi na ubang kakabasang kanan ng Allah. Qulillahumma malikal mulk. Papakain ka ang kanong wallah din gularan ko mga katiran sa isa Quran. Pero ang kahay Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamalikal mulk. Rakwallah sukadatu. Rakwallah sukapar. Rakwallah sa authority. Tu'til mulka man tasha. Ditoon wallah sa tao akabayan. Tasha. Ginsing niya sukadatu si kutaw akabayan. Wa tu'izzu man tasha. Ipuro yan. Promote niya sa kabayan. Wa tudhillu man tasha. Imbubayan. Pakarundan niya sa tao akabayan. Biyadikal khair. Langwanta mo niya na pala sisatin ko nga pala duwallah. Kagya ka mo ito na makasisaling ka na takwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baka kuha ka nagugkibo ba sa kadato kakapong ko Allah? Pala po si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah.
Subhanallah. At nakatiro Allah subhanahu bantag si isagin kaya kagya kamauto na tamok. Anto na Peter yan. Walillahi khazainus samawati wal ard. Walillahi khazainus samawati wal ard. Matan. Arko Allah. Khazain. So treasures. So ba't mo tamukan? Ama papadala mo kumpito na sa lupa. Subhanallah. Palayaso Allah ibang babayon. Naayap yan din kita no Allah na subkasukat tanwa kadatu. Subkasukat tanwa tamok na si tano pagusara ko kasusuat wallah min qabli ay ya'ti ahadakumul maut kung ang panudagit talambo kapataya panakaw kapupakaw man yan. Baya paniyo na ka na may kaptirun ka inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mga uri pun wallah subhanahu wa ta'ala. Diyan ka di tano siya di ka paganilian. Na panayasi ko mga reminders. Katawan niyo ya, sasabot niyo ya. Ugay na gibo ka pupakain ka arkan. Gibo ka pupakain ka sa ginawatan. Kakagisudin so Allah imitiro siya sa Quran at tingin na wadakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Pamakain ka atigwallah. Pamakatano mo ka atigwallah. Pangusyat ka, pangtuma ka, pangangaloy ka. Kamata-mata na suka pangusyat. Napakangkipantag kumimarate. Nasut pagaling ka, manlipat na wajib. Sukagya ka mo ito nakapakain ka angkaw. Nasabab po di tano, kakautan na tano sa darpa, di tano lalayan pumagilaya. Nasining gulalan sa aging kagya ka mo ito na social media. Aging kagya ka mo ito narka, aritanwaya si Atty. Jadal Haq. Adi tano kagya ka mo ito nang babugaya sa inang ka. Apong gulalan sa aging kagya ka mo ito na social media. Sa kasabuti tano, siya kukapugantap tano sa alungan na mauri. Subhanallah. Oriyan yan. Naging kutwa kagya ka mo ito. Nakapapagintaw tano na ayad na pinaka number 1 ay ni sugur katano Allah naging kaatalo. Gin kaatalo amiyali wallah sa suratul Araf nagiyay wasaya min Allah, giyay tuma, giyay ndao, giyay wasyat apun ku Allah asin yan ini pangusyat ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kung naman naging kaatalo wallah sa suratul Araf khudil afu. Taganya pitiran wallah na tigin na napika. Wa'amur bil urf. Nagupsugo ka sa mga pipya. Wa'arid anil jahilin. Nagutalikudin ka sa mga tao ay nurante si kuagama. Da ka tayo niyan kuagama. So kinito naging kaya ayat akatir Allah sa suratul Araf. Napitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam si Jibril. Jibril. Naisino ka na kanukwallaw anto na ititwa pag-antapan sa giyong ayat. Sa kinisugo niyan na kanon sa pinapya ko. Nasugo ko sa mapya. Nagutali ko na po so kagya kamuto na da mga ignorante si Kuagama. Nakatalingwa sa Jibril alaihi salatu wassalam. Yan tingin ka na tala, suguan ka nakatay sumakna niya. At dinirisur ka wallah minggulalan sa hadis kudsi. Ay mana niya na damakaugit ko, Jibril alaihi salatu wassalam. At na ipitiron wallah subhanahu wa ta'ala sa hadis kudsi. Khudil afu. Napika. Na ipitiron na wa'fu man zalamag. Ay penapian ka na sa tao ang paganian kaniyan. Magkita sa ibarat. Yung ka social media. Daan na mga tao pagkataging kaniyan sa kagya kamoto na Facebook. At na mga tao kagya kamoto na di kaniyang panarutaruan sa Facebook. Dahil pagkulolan ka na wafu magdalamak, napiyang ka to. Apyaan to na di basa niya nakater iyan, apugusan niya nakanading ka nun sibuga kaputo ng buwallautan. Subhanallah. Benar-benar ka asa din sa tao, adil ka di kudiyat sa marata. Di ka di magantangan sa marata. Di ka di bubasa sa marata. Paganiyan ka niyan sa bularan sa katuro ang mga rarata.
Paganiyan ka na sa gularan sa tamok aning kakatawan. Paganiyan ka na sa apian tulad na klase aniya na wa'afu man zalamak na pingka. Tigran ka sa barangka. Subhanallah. Giti man naging kutaya ta wa'afu man zalamak. Giyang kuta khudil afu na pika na yapak antapan ng Allah naging kuta wa'afu man zalamak. Ay panapian ka na sutawa paganiyan ka niya. Ikadua, wa'amur bil urf. Sugukat tigo Allah subhanahu wa ta'ala sa mapya. Nanto na ipitiron wallah sa isang hadis kutsi na tinawati man haramag ayam bagan ka na sa tao adi kaniyang bagan. Ino to? Eman to na minibugo ka pamamugay na sabu sa suki, kasugi-sugi. Minibugo ka pamamugay na sabu sa ginawain. Api ang katunganay, ding ka type, ding ka bugan. Api ang kapagari, ding ka type, ding ka bugan. Na iman to na pinggulaw latano na kapamamugay na kasugi-sugi. Na ubat tano kadalipati asulun suwalla isumiyugo sa iya pinakamalay kipantag, pinakamalay balas akang gusto na suding ka di kang gusto ko pamilya ka, na gusto mga tunganay ka. Ino to? At nataot ka to na igil miliklam sa pamilya niyan. Agin ko tayo preklamuro ng pamilya niyan na kinanglan nila po. Nakagya ka mo ito na linabuntal yan. At nagpamangan na nakaw na para sa suldawalay, na miya karigrig takip baganianon. Okay, dahil kita si SHARIEF pangabunaw, na piyala ko na tao, na piyaka kanyan, na din na buwan masakit. Ay mana niyan, na adna tayo sipat yan, na kira sukaruman yan, suwata yan, sutungan na yan. Na yan po pakataling manang, tanto masakit, aka po pakaganaton, sa ginaw niya, naging ko tagas to akimbugan niya ko karuman yan, wata yan, pamilya niyan, tunganan yan, okay, nagira si isaliw na, tabuka. Nariba to. Kaya ni sugo Allah nawaat dal kurba. Ay pa na pong gustuhan ka na, masipag. Ay pa na pong gustuhan ka na, tunganay. Subhanallah. So, Hind, panugangan ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aina Ummi Salama. Napipino niyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang problema niyan kay karuman niya na Abu Sufyan. Sige na ya Rasulullah. Anto na mo sir karakan ko riyan og pag-islamakan Abu Sufyan ako. So Abu Sufyan. Sige na to na problema. Sige na pa pala ngayon Abu Sufyan na maligit sa pamilya niya. O gayit na maginawasan dito aniyan. Pamanasi ko sa lakor na maginoon. Kakagis sa Abu Sufyan na kapapantagan na chief of staff sa isang kutang mo sa Samadi Makkatul Mukarrama. E ginating na sang nipingan niya ron, nadimbagay, namagay pa na may ito, dipto. Na ginating gusto sa niyo na tabuha ka. Nato nebitero no Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tingin na penkawing ka, aayapin ko na kaon na sudiyang ka agasto na suldawalay, agyutos atas tanggungan niyang kupamilya niyan, gyutos so paliugaton siya kupamilya niyan, na agito bigaya ka mo ito nagkuhan kaon. Eman na niyan, napiyakay ron Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ako mas ikutabo ko Abu Sufyan, adikatawan Abu Sufyan, agin ko tatabo ka po nino nagyutos so pagusar sa pamilya, agyutos so atas tanggungan Abu Sufyan pamilya niya. Nila niyo man ito? Dato ito. Malaw ito ikagya ka mo ito nakadato sa mutama sa nga chief of staff sa Makkah. Napaparangay niya ito. Naubat pa makamagagat tano, maswat tano, awati man haramak, so tawa, di kang bagay na yung kabugan. Nagkuda. So kaya ka mo ito na mga tao, apka na lang ito kaamay ka, bagan ka. Kaadang din na tawa yung sipat yan na bagan ka, na mapipiyagin niya, na bagan ka pa, na mapipiyagin niya, na bagan ka pa, na mapipiyagin niya. Alpasan ka niya, kaya narangita ka niya. Ino to, nakaging maranaw. Ito na sisipat ang maranaw. May ako at tubo-tubo do mga luks tano. So sang giburan nun, na piyate o tanman sa mga kay Sesa. Ay managin po tatawa, miya ka pinaragun na paniputya na ka. Panaguntaman ka sa kapugukuping kaon. Kaptubaging kaon, kip kalimun kaon. Kakaro ka bintingin, nakagya ka mo ito na, so sunyutan ka sa lingkon ka suweswata. Na makay Sesa ka maribat na miya
Di na benar kagetan man. Subhanallah. Na may surang sa prinsipyo. May surang sa kagya ka mo ito na prinsipyo wagama. Ato na prinsipyo wagama. Na prinsipyo wagama na so pamilya ka, o di na suwata ka, o di na sa tunganayin ka, o di na sa ginawain ka, o di na sa kagya ka mo ito na kilalang ka, na ayaw galubog yan amapya, na siyaw pulo agusyaw, agalubog yan amapya, na isay sa siyaw pulo agusyaw, agalubog yan amarata, na isay sa agalubog yan amapya, na ding kapagili aging ko ta siyaw pulo agusyaw, agalubog yan amarata, na ibo pagili na kao na mo ta sa satiman amapya, agalubog yan, kasuldo ka aging ko ta sa satiman na sipatya na, mapya, asatiman. Naupman na agalubog yan amarata, na siyaw po sa satiman, na agalubog yan amapya, na siyaw pulo agusyaw, 99% na mapagalubog. Ugin na 1% na marata igalubog. Na ayaw mo at tulik na ka naging mo ta 1% amarata igalubog yan. Na din kayo na so 99% na igalubog yan na mapya. Na ayaw mo mambuo sulul kaun. Naging po ta karata yan. Nagkalipatan na kaging po ta kapya niya. Nandoon na katanungan na naga maapian ta na tayo din kami puntag. Na ipagilan ka na sumapyaw. Apya sa Quran na pitero yan. Ato na ikatero Allah subhanahu wa ta'ala. O getiron Allah subhanahu wa ta'ala. Getiron Allah sa isa Quran. Na pamakinag na may sulangwan akatiro. Pamakinag na may sulangwan ang mga akatiro. O gaya niya pagunutan namin na so. Napiyaw. Apiyan to na klas akatiro na monitoran ka. Pamakinagan ka. Nasabu siya mapiyaw na yan kapagunutan. Due to isyama pa no Allah sa kiatro at tufail so tufail at dosi nagiti kaya sama pa sa kiatro no Allah subhanahu wa ta'ala agin ko takagya ka mo to na mamubes kanyan mamakinug na oriano ka pa makinigin na ibu pagunutan yan na sumapyaw nagin ko tamapya kaya na ganyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagito di kiatro no Allah na ayap pag-asal o Abdurrahman bin Sakhar as kanyan sa penggeraran taro sa Abi Hurairah. Ang muhaddisin asubra petong gibuah hadis. Amin na nangagian. Na ayak kiatro Abi Hurairah. Naming gularan ko tofay na dosi. As kanyan nimi katas kilon. Na so tofay na dosi. Ngayak mana siapa panwallah sa kiatro unwallah. Nagiyan ko takabum maginaganyan. Si ikwapian to nakaturo na pagunutan yan na so mapiyaw. Yuti sabab. Kinangalan pamakindagan tano sa mga dawan, mga wasaya, mga tuma na sabu sa mapiyaw na etano pagunutan. Ito to, na ayabu usul ko ginawa tano. Ayabu usul ko ginawa tano. Nagiti ikadua, suguan wallah si Rasul, awa'mur bil orf. Sugu ka sa mapya. Na yaman nakasugu sa mapya na wa'ati man haramak, ayaw pambagan ka na sa tao di ganyan bagan. Nanto na ikatalo. Ay katano naging ko tatingin na wa'arid anil jahilin. Dali ko din gas, mga tao, ada na nanda sa butiran ko agama. Nato na ipiteron wallah, sa hadis kutsi. Saging ko ta, wa'arid anil jahilin. Katali ko din ko mga tao, daan mo malingyan ko agama. Na ay ipiteron wallah, nakakapanukas, sunulot ka, ipulak ka niya. At nalulot ka, pian to na digalabok ka sa mapya marata na sumasangkupar ka, maana niya na sumusudyutor ka, pagkukupar ka. As kay bubulin yan, dato yan, nakuda yan. Sakay paparatian yan. Maribat ka sadi, pugunutan yan din. Kakagya ka mo ito na, didato ka niyan. Anong man naluluto ka, o makatagok ka, o madato ka, o mamisking ka, na normalon. Makatabo ka, tingin na, basa ka na rin miya katamo. Madato ka na tingin basa ka ni miya dato. Na makarunda ka mamu, makandamar ka, tingin na basa ka ni makandamar. Bundo tumi itong salulot ka. Mapiyaw makasukar ka, mapiyaw di, pamanadaan sa kalian. Sa ginaw niyan, sa kagya ka mo ito nakasumiyan ka. Ay di matiro na tutungo na kanuguin na kagya ka mo ito nakanaba ka nuklos. Di matiro nulot ka na, damu ka, ilayin ka, koneksyon niyo kagya ka mo ito na mapya. Katalo na lulot ka, asakad ni susurong niyan.
Na andin di kaya bugir ka wallah salimu, na miyakan demar. Hindi ka putin ka wallah na miyakan demar. Saan siya ka kibugoy ko kayog-yog ka nakapira sa inyan? Ayat na wida kalian na kagya ka mautunan? Umam ka bugan wallah salimu na sumra sa dim bubuto sa rarbir. Hindi mapaparo, di masusuat. Nagirabi kayo ka na makapiapia ginawa niyan. Anto na ito ba tigin niya pa sa COVID? Buwan na COVID, kumpir maniw, makapiapia ginawa niyan. Ay, paano ba niyan niya, nagkakagya ka mo ito na may hospital ka? Pupunala matapos yun, alhamdulillah. Ay, paano ba niyan niya, nagkakagya ka mo ito na baka mapatayin ka? Ay, paano ba niyan niya, nagabiyada sa kadato ka? Ay, paano ba niyan niya, nagabiyada sa tamok ka? Ay, paano ba niyan niya, nagamasasamok ka na gusto pamilya ka? Ay, paano ba niyan niya, nagasumang otakan, nakagya ka mo ito na nga niya sueran? Igira, ay kakalimu ka wallah na tanto makan didamar, na igira, titiba ka wallah na tanto masasuat. Ay, ang nga niya kaya, kasi maka tips. Subhanallah. Nagyang ka na lulot na kaya nga yan na si mga tips na panabdaring ka hindi ka makasambag si ikaw galabag kaya na marata. Apya ang tunad ni magkagdam yan na marata, reaksyon na marata, karati na marata, na panabdaring ka, ikagya ka mo ito na din ka din masbag sa mga tigir ka, mga pusa ka sa kantiro. Makapag-umay ka, kay Punguroro. Assalamualaikum. Naapayakap kailangan ako mudalian, nalagi nung kikimi na isa sa'yo na ka mga. Nadigan dito papansin na. Naambuli na tax na sululot ka. Lulot ka. Ginawain ka. Sa katawan ka. Napagilaya ka. Nadidikailainer ka. Tumali kung nasalo mo ka. Assalamualaikum. Napayadip nuguler ka na lima. Di ka niya mo nakagya ka mo ito. Napagilin. Kumusagad na. Di tatago sa gino. Kakuma kaga ararbiyan. Dumadag dupo. Apuso yan. Ito to, nakagiya. Bubugan wallahu ta'ala sa sakit. Na pengen nga wala din ka matagong sa sakit yan. Subhanallah. Paad na mga tawa, pakatupuyan kung mga luksiran, ang mga sisig. Ad na mga tawa, pakatupuyan kung mga tunganeran, pamiliran, ang mga raratayanan. Naging ko tatawa, pakatupuyan kung mga lulutian, na di ko nakuha ka inheritance. Nga naging ko ta pamilya. Adnap ka ito nakapamilya mga na rin bibityaray na pagod ka namin kay dito sa mapakatamo ko. At na mga takagya ka mo ito na mahilig manulak sa lulutyan ay mo sa mapanatamok. O pa man nabsumbi na ka sukarumang ka, si ikaw tamok ka. O pa man nabsumbi na ka swata ka, si ikaw tamok ka. O pa man nabsumbi na ka sa tunganin ka, si ikaw tamok ka. Imbuno ka, tunganin ka sa tamok ka. Andi malayarga kung tamok ka gusto tunganin ka. Andi malayarga kung tamok ang gusto karumang ka. Andi malayarga si ikaw tamok ang gusto kagya ka mo tunawata ka. Ino sabab, kailangan nakataguan tano sa parate, kay gilaso tao na liyakasan, kay gilaso tao na liniwan na parate, na mata-mata na kasababan sa ayabu ipagawain ko karuman yan na tamok. Kay gilaso tao na liniwan na parate, na ayabu iplanagyan ko atin na tamok. Kay gilaso tao na liniwan na parate, na ayabu ikitulak niya ko tunganin niya na tamok. Giyan ka mga tao, ay kumakaga kupusian na tamok. Giyan ka mga tao, ay dumadag ito kupusian na kadato, nabsumbi niyan so karuman yan, uwata yan, pagarin yan, tunganin yan, pantag si tamok. Wala ayad billah. Lumindong tanong si ikwal. Lumindong tanong si ikwal. Kamabsumbi tanong sa manusya, amalay kipantag si ikwal na kumatag tamok. Abo di Peter wallah sa isa Quran. Repetir Allah sa Quran. Walau wasat Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ard. O manayatig wallahu butaw niya kan sulimuakan. So tamok. Uliyaw lupa. Kapalayan ng pakatamok ng wallah. Palayan ka ni bugay wallah so tamok. Labagaw fil ard nandirwa ka kanu uliyaw lupa. Walakin nazilu ma yasha'u biqadar. Ugin na ayag ipambagan na kanu wallah ko tamok ko bisa katan na matataks ko diyan ka kabaya wallah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Subhanallah. Dito ikatlo. Agyan ko dati ginawa, arid anil jahilin. Taligunin ka sa mga tao, ada pa lang yan, kuha ka ma. Ay maanaw ito ating wallah subhanahu wa ta'ala nakakapanaka so lulot na ka itulak ka niya. Subhanallah. Subhanallah. Ay di man ito kalilid na plastikan.
na nga bugo plastikan. Nagirami ang mga supudugab, nalagitan ka na para di ka kasipatan, na nasyalan mo ka niya, nag-imbus ka, nag-ipuso ka, nakagya ka mo ito na di masasuat. Na kuan tanurunanan ka, ilang sulitan ka para sa rasay. Kapanagunta man ako simbak, wala amay kagin, kaya pusutan na kagagani din sa panyakit. Katataguin sa gadaman, sa pantang saging kaya kagya ka mo ito na bubilitan o si isang kaurani ko dunia. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na bitaruyan, irhamu man fil ard. Kalimun ka ating Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kau Allah ang matatago sa puro. Si kukawa si isa puro ang langit. Ar-Rahmanu yarhamuhumur rahimun. Kaso tao, ang malay gagaw ko mga kaadno Allah. Malay kabni ko mga kaadno Allah, na ipaning gagaw masaling gagaw na su Allah, subhanahu wa ta'ala. Ay kaya pakarayagon Nabi sallallahu alaihi wasallam, si isa hadis, na tingin na as-SHAYKH, qaribun ila Allah, qaribun ila al-jannah, qaribun ila al-nas, ba'idun minan nar. As-SHAYKH, so tao ang maginawa, so tao ang malay limo, so tao ang malay gagaw, qaribun ila Allah, na pinakamarani ko Allah, agis wallah na arhamur rahimin, malay gagaw, malay kapadi. Qaribun ila al-jannah, na marani si ko surga, kaya mo pa makasurga sa surga, na mga lay gagaw, mga lay kapadi. Qaribun ila nas, na marani ko mga manusia, kaya ipaning gagaw na siya. Ba'idun minan nar, na miyakaw tautan ko na lakad yan. Wa amal bakhil, sukman su tawa kadengan, sukman su tawa kagya kamuto na pekto, sukman su tawa ang maligit, ba'idun ilallah, na miya kawatawatan ko Allah subhanahu wa ta'ala, ba'idun ilal jannah, miya kawatawatan ko surga o Allah subhanahu wa ta'ala, ba'idun ilal nas, miya kawatawatan ko mga manusia, karibong minan nar, nasis ka na yung pinakamarani ko naraka. Yan kaya kalay limu, yan kaya kalay gagaw, yan kaya kaginawa, na aya kabasa no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na lagi na natumbad, apamumulan, piamulang kasok kala gagaw, piamulang kasok kala limu, piamulang kasok kaginawa, na mitu na si imitu, o surga, na misa pasapak, na uriano kaya pakasapasapak yan na may kadayundong sungan yan ko surga, na maafat ka, matay ka, napakasulun ka wala ko surga, karoon ka mapragunso ka ginawang ka, roon ka mapragunso ka la kay gagaw, roon ka mapragunso ka la kay limo. So, manating Nabi sallallahu alaihi wasallam so kaligit. So, manating Nabi sallallahu alaihi wasallam so kapikto, kasingit, kaingar, makar, nalagi na nga pamungulo na tempo na piyangulo na mitu. Na misa pasapang na miya karumbas ungan yan. Si ikunaraka, na matay ka pikto, matay ka kadengan, matay ka kagya ka mauto na makar, matay ka kagya ka mauto na maligit. Nasika pa kasunod kunaraka, karon ka mapragunso kagya ka mauto na kaligit ka. Subhanallah. Pagpusan ko sinaging kaya tutul. Pianutul o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ma'ana al-hadith. Yagi sabutan na katanong Allah subhanahu wa ta'ala. Sinisalo nga na mauri. O Oriano, kadar ka kakawiyagan katanong puruman wallah. Naman isa napakatalinguma. Nakagigyan ko tagawi, nagkalipatan ka so kang bata-bata. Totoo siniwe. Sa kanwa lang na pagusar sa terma pagmamahal, yun din kadalon-dalungan si karuman yan. Yun din kadalon-dalungan si watayan. Yun din kadalon-dalungan si balaloks yan. Yun din kadalon-dalungan sa mga pagarin yan. Yun din kadalon-dalungan sa mga tunganay yan. Sundatu yan, sundatuan yan. Nasalo nga na mauring. Nayakatiron wallahu ta'ala na falaan sa bala. Falaan sa bala. Da akang bangsa. Da akasilsila. Da akatutungunay. Yawma la tamliku nafsun an nafsin shay'a. Diyang kutwa, alungan at tigo Allah,
nagawi ito ang ginaong kay mabangladan kay malimu, nafsi, nafsi, ayamu, ipula mo yung manisa, nagibo sa sarili niya, ginaw niya. Na, yalipatan so kadutunganay, apa pagari. Na manisa na ipagadap sa hadapan Allah. Napagadalpan, ang pamagitungan sumiya sukatian sa dunia. Naging po taka pamagitungan ko may sukatian sa dunia. Naad na sa katang mga pagitungan. Nauriyan o kaya pagitungan ko amalian. Kaya pagitungan ko simbanian. Nanto na yung ukit. Aka pagitungan. Ugusan ka sa mathematics. Agyan na mathematics, nagkubugur ko sa kapagumana. 1 plus 1, pero ito dyan ha? 2. No, 1 plus 1 equals 2. O. So isa naman ka sa isa, bibulya 2 kapagumana. Nagkumang man, so kaya ka mo ito na, kung na marami ka times, kata ka pa. 2 times 2, 4. So, 2 natak pa ka sa mga 2 biya pata. Nako mga ropon so division, divide. Ang bagi-bagi. 10 divide 5? 2. 5 katawag bagi-bagi sa 10, 2 kiran. Nako mga ropon so kapay no sa. Subhanallah. Natunigat may no sa, kapalibata. So, pito na palibatan sa 8. Negatibuan. Ay man, napakasunang ka pa. Namagita na sa iba at saka nakapalibata. At adro na malmuflisu minkum. Bitero Nabi sallallahu alaihi wasallam ko mga sahabat yan. Ino katawan niyo, ang taon ng kanik, tumbuloy, sa alungan na maurya, kiyawis-wisan. Kiyawis-wisan. Hindi mo na padabrano na miyalada-ladak. Tigda na liyada ka. Basta man na liyada ka na din niya kaya susuda nun. Kaya wiswisan. Kaya muramuran. Doon no pa pagdudan niya sa ginaw niya. Doon pagdudan niya darpa yan. Ay katawitan ron kung kapapakamu yan na squatter. Ay tigta na squatter na mabubaling sa tagalantay. Ay abajit yan na lang ko na pagulong sa basura. Ay anditar niya na lang ko na pagkasak may natuba. Subhanallah. Qalu man la dina lana. Ya Rasulullah. Anda kiyawis-wisan na sa daban yung piso. Daban yung pirak. Daban yung tabok. Umani sabihin bag. Giya kiyawis-wisan. Tigo nabi aya kiyawis-wisan. Aya titu mana muflis. Mga tao ang kiyawis-wisan. Na mga tao ang mga papasagi ka sambayang. Mga tao mga papasagi ka pangwasa. Mga tao mga papasagi ka sakat. Mga tao mga papasagi ka sugu sa mapya. Kasapal sa malata. Di tibulig. Di jihad. Di manay haji. Di mamwasa. Lawan na simbo na palapalingan kagalabukan. Na amay kamakauma sa alungan na mauri. Ay napulog sa simbo niyan ko Allah. May na sa mga amalay na mga pipya. Na oryano kaptutalawon. Na sigo daw pa nakiraw tututalan na may kabut sa mga tao apriklamo. Ya Allah, giyanan simpulan, abara simba malay parate, na inuto, satamahada, wadarabahada, giyasupya kaito yanon, pinanaito yan, giyasupya maganta yanon, giyaso tiya piling yanon, giyaso inan yanon, giyaso inakal yanon, giyaso kanya kamoto na, suanso. Lango-lango na magbuta, bulsalo yan. Lango-lango na magbuta, bullshit yan. Na palalabat nun. Na pagilay niyan, so hindi na puno ka simba niya na kwalap katimaran. Na taman sa amay ka, malangan so amalya na mapya. Malangan so galipagya na mapya, adid na malabon, mula kawisisan na adong panadamakas ka. Dapat makatipid mamayad. Nauriyan niya natigiranan na. Natiginasakan ka na kung ako makaskat. Natigwallah subhanahu wa ta'ala. Aso galabok kamarata na pagiputon ko niya kaulibugan.
Nasul, ako panbalas. Ay man, nasul ako nugal mo, kaya namapya na minibini na dabela mo. Nasukman sugal mo, upupan na katamarata. Na imbagay si kumskatan yan. Nataman sa makay, tamay-tamad na bundal ka. Kaya kay ibaratan ka, na maputi ang mama, maputi ang bubay. Kinunso ka puti yan, na miyatang tanunso ka puti yan. Na inidol po ka kapasukay, tamo sa lakaw ka, pupan ka. Nataman sa makay, tamay-tamad ka. Taman sa isyugu, wala. Apakala, simbitan ka kung naraka, kadun na may lamba. Kung agya ka mo ito na amal ka, amapya, na yung panaminita mo ito ka na amal ka, amal ka, ipa ka naraka ka. Mga barasimba, siya pa tanong ang ginawa tanong. Galing mo tanong sa ginawa tanong. Saya kasi pa tanong sa ginawa tanong, nandun tanong sa ginawa kakatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah yuhibbul abdan idha amila amalan ayat kina. Mataanas wallah na kebubain yan, suri po niyan. Mataanas wallah na miyaswat kuri po niyan. Alin ganabok sa mga simba, mayto, napakatataman niyan. Pananagutamanan niyan. Eman na niyan na apya, may takagalabok ka simba na linang. Adigya nga ibti butod na, dagapurunong. Apya meron niya aman, asigura dua kaya kamu ito na tiyari mawala, kakalim ka sa balasya sa alungan na mori. Gitip-tiro na kaya kamu ito na, didaksyon. Ay mga niyan na kapalibatan. Nanto na panipanimbulanon. Kapanemis. Nagyan ko takatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mandalla ala khairin kafa'ili. Sa tawati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, amakang galabok sa mapya, na sumiyang galabok ko tayo mapya, na ambulasan wala sa imbagayro. Di barat yan. Nagyan kaya pagarita na si Jadal Haq, na inimbitar tanong niyan sa gyan kaya, kaya kamo ito na DARPA, online education, si sa gyan kaya bituan, sa Sunna Academy, Yasin Sunna Academy, 2020. Na inimbitar tanong niyan, na may mga kinagkanamambu, na wad na balas agkakwa kasuka to mga tao mga ka nagsamapya, nalamo-lamo na mga kwa na temos na imbugay kay Jadal Haq. Agiti maanaw, qadr wallahu ta'ala, man ja'a bil hasanati, falahu ashru amthaliha. Sa tao mga galabok sa tema na mapya, na sambi na sapula mapya, 1 times 10. Ay mga na sapula mapya, hatta yudafu, da'fan kathira, taman sa takatakan wallah sa katakam, sa sumusu wallahi mata ko diyang kakalayan. Nagdadano siya ito. Kaguma oras tanoya, na along ang panajumaat. Piyag itong nakagya ka mo ito na ayaw din na kisulgo-surga na lagi do tikap. Amapi ako ramon. Na inisyon, mga malaikat, na tunay kurangan ka, na lagi do tikap amapi. Na inipot ko Allah, inindod ko Allah. Na tiwala abugan sa authority, apakapaluba niyo sa migan ng pamalay na mapya. Na miluba, karoma, wata, pagarit, pakaganda din na ketong na niyan. May uman na sa kataw mama, lumulubog ang mata niyan. Tiging pagarit, inuwan na lumulubog ang matang ka. Tigin na lang so malak na mapya na ibu kurang na malak agya kamu to na marata amalak na marata na bulang-bulang na tunga mapya ada pamanadyan ka kulong kunaraka tigin na saka tigin na ibu diyan kisulko surga na may tumambu aman ako na tigin na katya so malak na may to nakuha ka na nakakusurga na mingga siya kito kwatagwas na tigin na kadnang ko sudda ko surga kami tarutok na tigin wala andang kanang niya kwa na tigin na piano tudin na mo tagya ko anianon. Kata sa kataw mama, ay mo sama pa din nagkulong ko na raka. Naging kamala na sa timang na mapya, nanibugin niyan dakan. Natigwallahu ta'ala kayo mga malaikat na unutin niyo. Na paluba niyo sumigiro sa amal na oryan niya na awitan niyo rakan. Nakagimakan din pa isira na tigwallah. Alam takuna abdi akrama minni. Di patut na gudiday tatigwallah ko man. Kaadanakan. Ori pa nakan. Iba ko niyan kalaw ni sa kalaigigaw. Naguba ko niyan kalaw ni sa kalaikapdi. Naguba ko niyan kalaw ni sa kaginawa. Nasabab ko kinibadugan ko amal ka amapya. Amay asar po mga surga sa pagaring ka. Na iman tuwa tigwala na gabta kano. Nanggang sa kano. Nasa kano ni surga. Sariyo na rin kano pagintaw. Giyay unga o kapangaling mo. Giyay unga o kaginawa. Giyay unga o kagya ka mo ito nakalagaw. Pangalintan mo si wala. Na iman to na isimbag tano sa katiuba. Baka didansal sa kama sa dito kapagintaw. Nakalakaan sa puso sa mamakalatan na yugaw. Kapadi, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.